Kasabot ka 0.5. 0.5. Wala siya imong now. Gusto ka og mo dool para may zoom. Di pa dumigas zoom na. Sa may Alam mo lang, dako kasi gusto ang naong diha. gamay kaya ang gamay para mura ka og 64 years old kay 65 mga. Kapuang ka man nun nilo. Pero may sorry mga kasi imong mga bata. Oh, may story lagi ko. Oh. Roda. Daghang salamat aring gi-advance nga cake na ho. Kay karong adlaw god dito bigikan sa SLPA. Kay 4th anniversary na mo dito. Unya, may uli ko dire nang laba, nang nampay, pagkahuman. Na nakami kay Mito, sa kaswa pa din kay Mito na, kay Mito tanawa. Unya, bikalit lang abot si Biw nga na ay dang cake, gi-surprise ko. Kung pagali ko yung ilis, iyan akong ipicturan. Na iyan nga pansit, pinalit na okay. Na kanipon nga cake nga usaw, na ibig kong gagmay, ang amo ng bahin sa SLPA. Unya, nanguha po naapit plus ka imito. Masaya. Dagang salamat, ina si Jerome, salamat. Salamat ni Jerome, salamat ni mo, salamat ni Tsuntanan liha. Salamat ko rin Moro Joe tayo kay. kasulti. Hinaot pa unta nga tagaan pa mo o daghan pa kaayong grasya sa Ginoo. Ayaw mo kalimot pagsimba. Og maura to daghan salamat mga anak. Pasalamat ko sa ama kay isang birthday ron Na advance man. 65 kuno. Miwan maron nag-advance 65. Inig kami 65 man eh mo 66 years old. Kaduha kang birthday sa katuig. Sobo. This is amazing. It is surprising. Bye-bye. Bye-bye guys.